Gihimugso kining grupo sa mga batan-on nga Rhapsody cover group. Gumikan sa ilang hilig sa pagsunod sa mga sayaw sa ilang mga giidolo nga K-pop boy group. Nunot niini sila ang midaog sa 2022 K-pop World Festival Preliminaries. Ato silang ila-ilahon pa sa bida ka nga istorya ni Mark Reggie Abella. Nahugyaw ang mga tao sa dihang migawas na sa stage ang all-boy cover group nga Rhapsody atol sa gipahigayon nga 2022 K-pop World Festival Preliminaries. Gipasiugdahan ang kompetisyon sa Consulate of the Republic of Korea sa Cebu, kaabag ang Cebu Korean Association. Gisunod sa Rhapsody cover group ang famous K-pop boy group nga 17 atol sa kompetisyon. Sa katapusan, sila ang napiling mananaog ug posibleng ipadala sa Changwon, South Korea alang sa semi-final round. Mapasalamaton sila sa way puas nga suporta sa ilang mga fan. Ganahan ko magpasalamat una sa Ginoo kay gitagamit niya guidance gikan pag-una antod naabot gani nga concert nya sa mga tao ato nga event sir. Itong mga nangadto gyud nag-effort naghuwat nga makasayaw mi. Managlahi man ang ilang katuyuan sa pagkahilig sa K-pop apan susama sa nagtinguha nga makahatag og kasadya sa ilang mga fan. Kauban si Clans Gabutin, Marco Jabella. Balitang Bisdak.